Guys, kabelo mo guys nga ang magnet maka-produce og kuryente. Ug ang kuryente maka-produce og magnet. I-reverse lang ba? Kana siyang coil para nagigamit sa motorcycle. Doon na siya flywheel. Kanang flywheel nagtungag na siya magnet. Nya ang ganang magnet gi tapatan na siya og gitaparan ba kay core coil ba coil ibubod magnet wire nga dayon gitapat sa magnet pagtuyo ka niya kada agi sa magnet na niya mo produce ang kuryente. Actually guys ang kanang flywheel sa motor ang si magnet no niya dayon doon na siya duha ka klase sa fuel nga gibutang gitapat niya usa light usa kanang source ang kanang source mo na magpaandar sa makina mahatag og power sa spark plug source coil kuma sa source coil ngadto sa condenser mo sana condenser o ating magunahan na condenser din atong CDI ignition coil ko spark plug muna siya ang plastada na guys para makaandar ang motor niya kanang light coil mo na maghatag og kanang kuan kanang suga sa bato muna siya maghatag mo store ang iyang kuryente nga ihatag iyang storage sa baterya pero moagi pa na siya rectifier una pa siya mo kanang storage sa baterya kay ang ipagawas nga kuryente sa kanang light coil easy man alternating current man so pag-agi sa rectifier mura siya gisa doon na siya polarity kung ba na siya ana siya polarity ipasod siya sa baterya sa motor so nana siya ay positive o negative charges ito guys kini nani guys kining namin siya sa ceiling fan marinin nito guys kining makita nimo guys na naimurag puti sa tunga nasa tunga ba puti nasa tunga dahil mga ngipon-ngipon kuha na siya mo ng kanang winding guys na ang magnet wire bubod na dayon kanang puti na makita nimo insulator na dahil ang gini siya upper ug lower part sa kuhan pagsuod sa kuryente kini mag-usab-usab ang iyang pole kini siya north pole diri siya south pole pero paspas ang iyang mag-usab-usab mo na siya nga kanang iyang kuhan sa ceiling fan kay doon naman siya palaban lagi matuyok siya so tungod sa continuous sa iyang pag-usab-usab sa pool ba tingali guys hindi kayo mo makasabot pero mao na siya ay principle nga gamit niya doon naman siya ay magnet wire magnet permanent magnet pares ano niya kini siya nga kuan guys mao siya ay permanent magnet gitapat ani niya ano sa forma ano sa forma guys pag-suot kuryente mo na siya tuyok kuha siya guys ang kuhan kanang principles kuryente baka ang kuryente makahatag og magnet ug ang magnet makahatag og kuryente so endless na siya guys
pag nai coil, nai magnet wire, nai coil, ya nai magnet, permanent magnet, ya kuha na siya, patuyokon mo ang flywheel para mo aki siya dito sa kanang coil continuous kung gawa siya na kuryente. Yan na nito guys, ang kuhan. Dili kay siya masamtan guys, pero kasama na kayo mga principle guys. Dili ni binuang ka na. Sinarong ni. Yan na ang principle. Kanang magnet produce current, ya current produce magnet. Yan na ang principle. Sige, sumaon na to guys.